sa diri, uy. Kinsa ka ng balaya na diri. Karaan na ba? Karaan na kayo, mapay CR. Grabe, kadugayan na kayo ba? Lukas sa diri, uy. Pero na nakinto na yung sakuha. Nakunto na yung balay sakuha. Ni Lolo Enteng. Taupan daw, balaya. Ada isa daw dira. Isa ka abat. Grabe hadlok tignan. Oh no. Ang buhok niya na pasaka. Pasaka yung buhok murag syukoy ba. Grabe hadlok kayo. Sapud ang ngipon daghan kig mga bangkil, tanan bangkil. Dito kig ngipon, gold pa jud. Hadlok juga dira. Asa man dali? Pero na ko'y naisipan. Yung sudlon kaya na to na. Para mabalaan na to. Yung tinuod yun ng abat dira. Sa pagahi. Siguro siya katarog sa kuan-kuan. Sa kong masil. Kisa sa kong masil. Saan ka? Hinay lang. Okay na. Madala na nagsimay. Wala kayo dala na? Madala? Ako, daghan di ko kidala. Ay, pang hati. Kung ano ako ang waran ano kaya wa mandal kabalo kang moagi tagire wa kabalo mo nang akong ipahibalo si mo parental akan kasliog karon akan kasliog buanga ka tiya hinay lang sige una lang gamay yan una nasa ko'y kwaon Tower. Musportahan. Bila ko dari ang dalan oh. Sulod to dira. Kami Sudah semua sih.
Abi na pud kuan, abi na pud kanang naay kuan ba. Naay something wrong ba diri ba? Da man di ay, ingon sa akong lolo. Kuan man daw. Nada to diri. Dito daw bra. Bab, coba. Bab, wala. Masa ka? Uy, tama na. Tama na ba? Tama na. Tara dito tayo speaker. Pakita ka. Ako na tama na. Ano na? Pagyan mo salamin. Pagyan salamin no? Pagyan salamin. Kung ba? Ano natin yung telephone? Hanggang. Sa? Buka ba? Uy! Pasagod. Paitan ba? Wak man dira. Pasagod. Wala man. Pasagod dira dapit. Anna. Kasi namalik mata. Raga. Ani? Haus nih. Gumbay. Dalam munggay. Kamu lupa mata tak? Mata mana ni? Mati dong dia.